Ayun na, pre. Kol, gusto mo kwarta? Oh, gusto kayo. Oh, ibunal mong ulo. Namiya, aning makadaog ta sa sabong. Oy, kay daghan kay tag kwarta ba? Isa, dua, tulo, opat, lima. Hala, daghanay kwarta ni Tito, uy. Tito! Tikay ko kwarta, be. Hapit na bitong Pasko. Uy, unsay hapit ng Pasko nga October pa man. Mauna, dalo kay ka. Ilig Pasko na lang, taga-anti ka. Ah, kalayo pa itong December. Bagay no, layo pa. Ako pa ning padaganon. Bantay lang ka. Pre, unsa may diskarte to karon? Wala lagi, pre. Paita lagi yung tagtambayan eh. Umayo ta pre. Ikaw, pre. Ah, way mo sukol si Mua ay. Kami mga pre. Kita kami. Naana po ning mga tambay, oh. Aha, kabalon ako. Ayun na, pre. Kol, gusto mo kwarta? Oh, gusto kayo. Oh, ibunal mong ulo. Joke, grabe tao, Kol. Unsa na pangwarta lang? Dari ra kay Nicole, igura mo mamas ko sa among balay. Kasi krepot imong mama, sig piso rihatag. Dili, oy! Unsa na ina? Nakoy kwartahan nga tito. Uy, kurtaan na kay pre. Uya, sugot mo. Sugod kayo. Tara na. Kay sigla ng gabi ang lahat ay kay saya ng lahat. Ay, tama di ay. Nagluto si ate na manok na tinula sa bahay ni Hala, nainamas ko. Winisyo, Merry Christmas, Winisyo. Ito, nainamas ko. Uy, Pasko! Woo! Ah, layo pa yung December, namasko na. Sagdi lang ito. Ah, wala ko'y kwarta. Paulian na sila. Tagay, baloy kayo. Ah, sa muka, dyan yung bataan ni. Oy, makuha na pong pangkapital ako sa sabong ba? Abibi. Oh, Oh, dara, oh. Hala, nakuha na, uy. Ang ilang be. Piso raman nilang. Kanala yung bayan kay gagmay rabitaw mo. La, labuang na.